Nagkatawan ng istorya ta, mga sugilanon na para sa tanan. Kung gusto ka o musika o podcast, Barkada Media Vegs imong kasali ka. Barkada Media Vegs, Barkada Beauty mo, mga tingog na tuol sa imong kasing-kasing. Barkada Media Vegs, Barkada Beauty mo, mga tingog na tuol sa imong kasing-kasing. Barkada Media Vegs, upanan ka pirmi sa YouTube ang dance, Big 7 na kuyog tahang to, tili na biya. Paglinaw, pagkaton o mga balita, Barkada Moments na walay kapareha. Kung nakay oras, kuyo lang dire, podcast na to para nimo o kanako. Barkada Media Vegs, Barkada Beauty mo, mga tingog na doon sa imong kasing-kasing. Barkada Media Vegs, Barkada Beauty mo, mga tingog na doon sa imong kasing-kasing. Barkada Media Vegs, upanan ka pirmi sa YouTube ang Lens 97 ta kuyog tahapon dili na biya. Barkada Media Vegs sa Spotify o YouTube imong Barkada matagadlaw. Barkada Media Vegs. Ania na ang programang magatod kaninyo og kalingawan. Puno sa chika-chika, kanta-kanta ug katawa. Programang magatod kaninyo sa inyong biyahe. Ania na ang inyong DJ sa social media. DJ Vance, Barkada Drivecast. Sabado hangtod Domingo, diri lang sa Barkada Media Vance. In the heart of every Barkada story. '97.5 Barkada Media Vance, the sound of the new generation. Welcome sa Barkada Drivecast. In the heart of every Barkada stories, my name is Kuya Jolivin. Good afternoon, maayong adlaw kaninyang tanan. Hi, good evening. Welcome na sa atong programang Barkada Drivecast. And pasensya mga kabarkada, kagahapon medyo naamoy na dungog sa atong programa na medyo nabitaw gating makabantay mo sa ako ang programa na medyo gatingog sa ako ang microphone. So akong gifix karong adlaw and hopefully dili matungog ang ato ang ingad to o dili na siya mausab mga kabarkada kay karon dili ko makadungog sa ako ang kaugalingong monitoring sa final na ko makadungog sa akong monitoring sa mga kabarkada. So pagpasensyahan na ako lang po ay isang tao na nagkakamali lang po sa mundong ito. Nakatagalog yan. Sana all master kaayo mo Tagalog. Yung mo diya Tagalog ay ko nimo igna ko ninyo nga kumusta ka na dyan? Love, kumusta? Ay! Gikilig ko sa love. Wala akong gikilig sa Tagalog. Mas gikilig ko sa love. Sa bagay, di ka makarelate ka ng dapita. Kaya wala man tayo uyab diring dapita. Mahilap na lang dito nga. Nga naman, unfair kaya nga kalibutan. Ang uban na uyab. Ang ako, nagpadayon lang gyapon is still single. Charot lang mga kabarkada. So anyways, welcome sa pag-usab sa itong programa. Yeah, mainaot lagi unta nga pag-usab nga dili na kini mausab nga kani ba ako ang programa dili na ito magka-errors kay naka-encounter ko ani bali mga tulo ka recordings or recordings nga ako ang na-records and then mo ni ang pangkaupat nga katong pangkaupat. Actually, mo ito hapon mga kabarkada. Mo ito katong nga nag-record ko nga medyo nadungog sa background. Siyempre, wala to na timing ato ang recording. So, hopefully karon mas smooth na ang dagan sa itong programa. Kaya basig makaingan mo ba nga hala? Mura bag namatay ang programa ni Kuya Jolivin. Nasa buhay pa na akong programa do kaysa sa imong kaugalingon do. Di ba?
Alright, sige. Ang nakita po nako sa Facebook mga kabarkada. Sige, pagpakuan na to kay pasing makapaldo ta karong adlaw. Anyways, nako na basa sa Facebook mga kabarkada nga bakit kuno nahubog ang kulturang Filipino? Unya, nagbasa pod ko sa mga comment, matod ako dito mga kabarkada, ana pod sila nga ay alang kay palaino magtanduway. Mao na kung ikaw daw mo ino magtanduway kung di ba ka mahubog. Nakana ko sa akong kaugalingon nga more siguro nga ako ang grado sa Pilipinas sa una. Kay bright ko pagdating sa mga quiz. Ako ra ba mas bright diring gapita o kamo mas bright kid mo diyan gapita? No? Siyempre, kitang tanan natay mga tagsa-tagsa ka mga talento, natay mga tagsa-tagsa ka mga kinibang natay tagsa-tagsa ka mga hobby sa tug kaugalingon maong nang iya pud kag kinabuhi kay ilaan na ako ay pud mi nga kinabuhi. Walay magbuot. Grabe na sad na lang. Walay magkabuot sa imong kinabuhi ba kay ikaw na ginagdala sa imong kinabuhi mao nang ayaw mo pagbuot. Ana, mo ra gina grabe. Banate na yan, i-brigada mo. Wala, brigada agada. Brigada segment ng lupita. So, mga kabarkada, no? Kung nahubog ko ng kulturang Filipino, sa'yo na dito na mga kabarkada. Bakit ko nahubog ang kulturang Filipino? Ang inyong itubag kay nakainom man og tuba, nakainom man og kaluway. So, mao na ang inyong itubag dito sa quiz aron nga ma-zero mo. Kataano sa inyong kasmit nga, bright lagi ko. Nga pag-abot sa answer di ay diha na rin ka mapaldo dihang dapita. Di man ka mapaldo siguro kay nasayok makasay mo ang kaugalingon. O lagi, tao ra pa, masaya pa tanin ng kalibutan na. So, kamo nagutiha, speaking of pag-inom, siguro kamong tanan nagtaluay karong hapuna, karong gabiuna, di ba? Sure gid ko na nag-inom mo og tanduay mga kabarkada. And sa akong palagay no nga kamong tanan mga kuan, mga palainom og tuba. Sa rigugo na pagkawala na kita og tuba. Nakainom og tuba. Ba, nakainom og tuba. Nakakaon naman og tuba. Nakainom og tuba actually mga kabarkada. Mga kabarkada, pagpasensyahin niyo po ako sa aking pagsasalita, aking video. Nabaguhan pag-in-town ko sa atong programa kaya bago ko ta nakabalik sa atong program for so many months nga wala ta naka-programs because of technical error, technical issues sa atong programa. So nagbabalik na po tayo. Pero okay naman kaha, maklaro naman kaha atong tingog mga kabarkadas. Kung okay ra kayo akong tingog, madalara, siyempre, okay nagigay na mga kabarkadas. Alright, so today is May 10, 2026. Uy, adlaw na gid karon sa mga inahan because sa Sunday na biya mga kabarkada. Parang adlaw, celebrate nato ang pagpaningkamot sa atong tagsa ka mga ginikanan. No, sa mga ginikanan sa lodo kaayo karon. Unsa man nakadawat na ba mo diag bulak, nakadawat na ba mo gifts of packs sa inyong kaugalingon, gikan sa inyong tagsa kabana. Unya igna din ba na nga I love you mahal. Gihigugma ta ka hangtod sa kahangturan. Grabe. Inana gid ang paghigugma sa usa ka pamilya, usa ka bana, usa ka inahan mga kabarkada. So karon din sila manglaba ha. Kay ang uban bisan pa og Mother's Day or adlaw nila manglaba gid karong adlaw kay ana silang nag-andam sa kuga ka ng Zondrox kaya akong humulan to kong sanina para labhan ako karong adlaw. So ang uban din ha nang laba, ang uban pud nga inahan wala naglaba kay ilang gi-prioritize ang ilang adlaw karon nga Mother's Day celebrations mga kabarkadas. So mga bana, kamoy laba sa mga nilabhan sa inyo ang atag-sa-tagsa ka mga asawa diyang gapita. Pero matod pa pod nga kung back to normal na sad abot og Lunes, maabtan tag Lunes og mangpuhon, back to normal na sad kuno kay ang asawa na sad kuno ang mulaba sa nilabhan sa mga bana. Siyempre, mga bana, grabe sad no? Ang mga bana gid nato maoy kanibang hari. Maos kanang gitawag mga kabarkada nga ang bana ay haligi ng tahanan. At
asawa ay pagpapindog na haligin ng kanan. Ay, kuyawan. Ay, joke, labi ka mga kabarkada. Basin makaana muna ko nga nag-inigat na ba si Kuya Julibe? Higaon na, kuyawan. Anyway, so mga kabarkada. So yeah, enjoy. Hopefully, nanay nang hilak diyang lapita. Hopefully, nanay nakahilak karong hapuna. And sa mga wala naghilak, better luck next time. Pwede ka mong hilak kung awayan kasi mong asawa. Pero kung di ka awayan si mong bana, ang mong asawa, okay ra pud kayo na mga kabarkada. O sa may problema anak kung muhilak ka o di ka muhilak. No, kitang tanan natin makasing-kasing. Hindi pa uban. Maingon po sila nga, lalaki man na siya, di man na siya muhilak kay hayop na siya kung muhilak na siya nga. Lalaki siya panangit, lalaki siya gitsura, lalaki siya kanang lihok, astig gid sa iyang kaugalingon ba nya mga narang uban nga la mura man na siya bayot kay kung awayon siya nga asawa kay hilak man diritso mura gang bata dito nga gamay pa nga puya ba nga magsumbong-sumbong magilak-hilak mo na giaway kag giilugan ko sa ako ang tidiber sa ako ang miguad to ulit di ba na mga kabarkada usa na sa akong narilitan mga kabarkada. So sa mga ginikanan, saludo ako sa inyo ha. Saludo ako sa inyong pagpaningkamot para sa inyong pamilya aron mabuhi og naay makaon matag adlaw sa mga kabarkadas. Karong adlaw mga kabarkada, wala sa unatay istorya sa kinabuhi kanang traditional stories and that disclaimer lang dili pud siya tinuod nga stories mga kabarkada ato ito siyang pahinumdom sa tanan kay basi mutuo sila nga tinuod din nga story ba ana actually wala po'y katotohanan nga tinuod siyang story pero actually ang uban ang uban pud wala kay ang uban hinimo lang sa kagalingang writers or ang uban ilang gisuwat adto kay naa sila'y nakita anha pero dili na to ma-identity o dili na to ma-identified 100% ka tinuod gyud siya story. So karon chill sa tanan din mga kabarkada sa istorya sa unata sulod sa 55 ka minuto dire sa akong programang Barkada Drive kas diri lang sa Barkada Media Events. And karong gabi kabaw na ko nga naay nagabiyahe tagsa-tagsa sa ilang padulong sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay padungkod sa ila ang pamilya no gi-celebrate din lang ka karon bi ang celebration sa Mother's Day. So kamo diha tanan amping sa inyong pagbiyahe sa mga nag-commute na padulong sa ilang tagsa-tagsa ka mga trabahoan kung sa mga nagbiyahe sa mga night shift nagtrabaho karong gabi una amping sa inyo ang pagbiyahe mga kabarkadas. Alright, hindi ako lang gapon ng makauban. My name is Kuya Joliven sa 97.5 Barkada Media Events. And this program is brought to you by Mother's Reminders. Isip mga inahan at obligasyon ng pag-atiman sa atong mga anak. Siyempre, kapoy kaayo kay nata always sa balay, inya kapoy imong lawas, sakit imong likod og uban pa. So, ang uban man gud mga kabarkada, abi pod siguro nila nga ay naama na sila sa balay, payahay ra man na sa balay. Uy, dili in town na nga nakasayon ang mahimong inahan mga kabarkada labi na especially kung daghan na mga anak nagibantayan maong sa mga mommies nato diha ang pingi inyong lawas i-control ang stress level o gubani og healthy diet and exercise kini nga pahinumdom hatod kaninyo sa Barkada Media Events the sound of the new generation healthy na ka blooming pagid ka tan-awon mga mami especially kay Mother's Day karong adlawas Mother's Kwentuhan at tugtugan ito na yan sa inyong paboritong tambayan. Barkada Media Events. Barkada Media Events. Barkada Media Events sa Spotify o YouTube imong Barkada Matagadlaw. Barkada Media Events. Aray, kasakit sa akong dughan.
katapusan nakahana ako ni. Ayaw tuhuti nga mag-antos ka sa imong gibating sakit. Uban ni og ehersisyo, kaon og mga masustansyang mga pagkaon sama sa gulay, isda o uban pang mga pagkaong puno sa healthy source. Ampingi ang lawas, tulduki ang bisan unsang balatian karong Pasko, imo ang malipayon ka uban sa imong pamilya. Merry Christmas! Ang trabaho, gipaning kamutan na. Ang pamilya og higala, saktong oras ang angay igahin kanila. Ug pagabot sa panglawas, healthy diet and ehersisyo ang gikinahanglan. Napamatud-an na sa kataghanan o gisaligan. Ilabi na katong daday gihambin nga mga balatian sama sa high blood o diabetes. Ginapalig-on pa ang immune system batok sa viruses o bakterya nga posibleng dala sa leptospirosis. Ingon ana kakusog ang healthy diet. Healthy diet and exercise akong gisaligan. Pahinyomdom kaninyo gikan sa Barkada Media Events. Isip ko sa kapadri de pamilya, kabalo ko na tindahalan kong mulihok para sa akong pamilya. Apan, bisan sa kabisi, di na ako kalimtan ang pagatiman sa akong lawas o hunahuna. Nagkatumar ko og healthy supplements o kanon na nag-ampo para sa kusog, kalinaw o kaliun. Karong Pasko, palayan ta sa pagpaningkamot, pag-ampog bagatiman sa atong kahimsog, labanan nato ang kakapoy ug mga balatian, uban ang paglaom o gugma. Barkada Media Events, kauban ninyo sa usa ka malig-on, himsog ug malipayang Pasko. Pahinumdum lang, tuwing nagsalig ka nato. Isip ko sa kainahan, akong prioridad ang kalipay o kaayuhan sa akong pamilya. Bisan kapoy sa adlaw-adlaw nga buluhaton, dili ko kalimtan ang pag-atiman sa akong kaugalingon. Nagatumar ko og healthy supplements og nag-ampo pirmi para sa kusog o protection sa among panimalay. Karong Pasko, magpadayon ta sa pag-atiman, pag-ampo og paghigugma. Ay ang kusog sa inahan, kusog usab sa pamilya. Barkada Media Events, kauban ninyo sa usa ka maligon, himsog og malipayong Pasko. Kabarkada, nasa bulsa mo na ang buong podcasting setup with podcast studio. Pwede kang mag-record, mag-play, mag-share at makinig anytime, anywhere. Download now sa Google Play Store. Podcast Studio, recording studio that fits in your pocket. Kamusta mga kabarkada? Anumang oras ay maaaring dumating ang lindol, kaya mahalaga ang kaligtasan ng bawat isa. Narito ang mga paalala at hakbang kapag lumilindol. Kapag naramdaman ang lindol, kung nasa loob ka ng bahay o gusali, isagawa ang duck cover in hold. Yumuko sa sahig, magtago sa ilalim ng matibay na lamesa at kumapit hanggang matapos ang pagyanig. Huwag lumapit sa bintana at mabibigat na gamit. Kung nasa labas ka, lumayo sa mga gusali, puno, poste at linya ng kuryente. Pumunta sa maluwag na lugar at maratili roon hanggang humupa ang lindol. Kung nasa sasakyan ka, dahan-dahang huminto sa ligtas na lugar, malayo sa tulay at table ng kuryente. Manatili sa loob ng sasakyan hanggang matapos ang pagyanig. At kung matrap ka, manatiling talmado, gumawa ng ingay para marinig ng rescuers at iwasan ang pagsigaw ng malakas para hindi maubos ang hangin. Kabarkada, tandaan, kaligtasan ng bawat isa ang pinakamahalaga. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Barkada Media Events at ng Podcast Studio. Barkada in the heart of every Barkada stories. Katuwang ng mamamayan sa pagbangon sa mga hamon ng pagbabago. Barkada Media Events, the sound of the new generation. Okay, everybody listen up! More music! All day, every day. Hey, this is Bruno Mars. Hello, it's Katy Perry, and you're listening to Barkada Media Events. Barkada Media Events. Tunog Drive. Tinig. Ang bagong channel sa Barkada Media Events. 97.5 Barkada Media Events, the real music and news authority. Barkada Media Events sa Spotify o YouTube, imong Barkada Matagadlaw. Barkada Media Events. Bagyong Kaloy nga naay international name nga hagupit, posibleng mamahimo na lang tropical depression matod sa pag-asa.
Apan ang trough niini magdala gihapon og mga pag-ulan sa Visayas ug Mindanao karong gabi. Sa pinakabagong monitoring sa Pag-asa, naglihok kini sa 925 kilometers sidlakan sa amihan ng Mindanao ug naglihok paingon sa gikusgon sa hangin nga 15 kilometers per hour. Sarap talaga ng kwentuhan at tugtugan. Kwentuhan at tugtugan ito na yan sa inyong paboritong tambayan. Barkada Media Vans. Barkada Media Vans. Barkada Media Vans, sabay sa imong padong sa Spotify ug YouTube. Come on, let's listen. Karon dayon. Nagkatawa, nagstorya ta, mga sugilanon nga para sa tanan. Kung gusto ka o exclusive nga musika ug podcast, Barkada Media Vans, imong kasaligan. Barkada Media Vans, barkada gyud nimo. Mga tingog nga tuol sa imong kasing-kasing. Barkada Media Vans, barkada gyud nimo. Mga tingog nga tuol sa imong kasing-kasing. Barkada Media Vans, uban na ta pirmi. Sa YouTube, sa 97 ta, kuyog na hangtod, dili na ta mamobiya. Paglingaw, pagkat o mga balita, barkada movements nga walay kapareha. Kung naakay oras, kuyog lang diri. Autocast lang ninatuog sa tanan. Barkada Media Vans, barkada yun nimo. Barkada Media Vans, barkada yun nimo. Mga tingog nga tuol sa imong kasing-kasing. Barkada Media Vans, barkada yun nimo. Mga tingog nga tuol sa imong kasing-kasing. Barkada Media Vans, maguban na ta pirmi. Sa YouTube, sa 97 ta, kuyog na hangtod, dili na ta mamobiya. Barkada Media Vans, sa Spotify ug YouTube, imong barkada matag adlaw. Naalala ko pa nung bata, nung ako'y nadapa. Imbis na pagalitan, niyakap mo ako't pinunasan ng luha. Pati yung baon kong kulang, dinadagdagan mo pa ng palihim. Kahit ikaw mismo, wala nang kinakain sa dilim. Saksi ang bawat gabi sa pagtatahi mo ng aking pangarap. Kahit na pagod na, pilit pa rin umingiti sa hinaharap. Yung amoy ng iyong luto, yung sermon mong may kasamang payo, yun ang nagsisilbing lakas ko sa tuwing ako'y nalilito. Nanay, pasensya na kung minsan ako'y matigas ang ulo. Salamat sa pagtitiyaga at hindi pagsusunod.
habang buhay kitang ipagmamalaki, aking mahal na nanay. Kahit pumuti ng iyong buhok, kahit malabo na ang iyong paningin, ikaw pa rin ang pinakamaganda sa mata at puso ko. Hindi magbabago. Nanay, pasensya na kung minsan ako'y matigas ang ulo. Salamat sa pagtitiyagat, hindi pagsuko sa tulad ko sa mundong ito na puno ng gulo at pagbabago. Ang yakap mo lang ang tanging totoo at sigurado. Mahal kita, ma, higit pa sa alam mo. Happy Mother's Day. Kanang kantaha mga kabarkada, gihatod kanato sa Mother's Love Still Strongs. Kanang kantaha gidalit kanato karong adlaw tungod sa Mother's Day special sa celebration sa atong mga inahan. And that song is brought to you by Healthy Diet and Exercise. Yeah, relate sa kanta. Nindot kay paminaw ng kanta mga kabarkada sa uga grabe kanindot paminaw ang kanta mga kabarkada. So enjoy lang. Hopefully nag-enjoy mga sa atong kanta uga kanang gidalit ginanato karong adlaw tungod kay Mother's Day karong adlaw. So that song is brought to you by Healthy Diet and Exercise. Anak ka, mag-diet ka. Anak ka nga sugdan na nimo karon. Apan, ang tagpila ka adlaw na imong goal nga mag-diet. Maunang sa dili pa ulahi ang tanan, sugdi na gyud pag-usab. Dili kay nakakaon na kagdaghan, nakakaon, dili na dayon ka mo padayon. Ang goal man gud nato ani mga kabarkada ay consistent, dili ang ika-perfecto sa imong diet. Kaya again, di man ta mga perfecto, ning kalibutan na, di mo ta mga robot. Ang robot gali masayop gali na. So, sa imong pagsugod balik dapat healthy nga pagniwang, dili kay naniwang lagi ka pero masakitan dayon ka and or kanang bang masakiton ka mga kabarkada. Especially sa ako ang kaugalingon, naka-experience po ko aning kinibang naniwang ko og dali mga pila ka man sa tuig pero masakiton pod ko daghang ko gibati sa kang lawas tungod sa pag di mo kumukaon og buntag ra ko mukaon onya dili ko mukaon sa udto ko mo usahay di po ko makakaon sa gabi mga kabarkada kay diretso na ako matulog kay lagi na giapas. Relate gito dihang gapita sa mga nakarelate din okay na kayo mga kabarkada nga nakarelate mo kesa naman nakarelate tagi ka silang gugma nga dugay na nimong giampingan pero hantod karong wa gyapon nimo na wag gyapon kamo nagkamo wag gyapon nagkamo na. So, kaon og mga masustansyang mga pagkaon sama sa prutas, isda, gulay ug uban pang mga healthy source mga kabarkadas. Alright. And nag-ulan karong hapuna, karong adlaw mga kabarkada. Nag-ulan dire sa ako ang dapit na kung asa ta nag-broadcast. Nag-uwan og kusog mga kabarkadas. Amping mong tanan diha mga kabarkadas. Alright. So, okay ra ba? Madungog ra ba akong tingog? Medyo nahinay, no? Adjust na to. Sige. Alright. So, okay na tong tingog? Alright. Sige, Okay na. Okay na ta dyan, Dapita.
Okay, sige. And maayong pagpaminaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga speaker karon. Pabulyumi na inyong mga speakers sa mga pa-shoutout and greetings. I-comment lang sa atong official YouTube page, YouTube channel sa Barkada Media Events Podcast. I-comment diha sa atong comment section sa ubos. Nasa comment section ang link, Charis. I-comment lang inyo ang pangalan, yung real name para ma-shoutout nato kung kinsa mo, taga-asa mong dapita karon, and then asa man mo naminaw karong hapuna, asa mo dapita, amping sa inyo ang tanan dira. And sa mga nagwat og chat sa iyaha kay gusto siyang mukaon kung naay mag-chat. Hala gid akong ginaingon sa inyo ha, dili lagi maghuwat kung mag-chat siya. Kay kung uroy og di na siya mag-chat sa imo ha, kung saan man imo mong kagulingon, mapas mo na sad ka. Ang sana koy nabago ang inuhan. Tama no. Ang inahan gid ang mabago sa tanan kung ikaw nga usa ka tao, ikaw nga nanay uyab, mga kabarkada, dili gud ka maghuwat dapat na mag-chat sa imo. Okay, lisod na kayo kung maghuwat ka na sayang chat. Dili gina siya mo chat sa imuha. Ayaw siya mo chat og mingawon sa imuha. Mo chat na nagtog love. Kumusta ka na lang? Sorry ha, matagal ako naka-chat sa iyo. Hey, nanap ko na inyo ang mga linya. Di na ko mutuoan ha. Di na ko mutuoan na inyong gipang istorya kaya patinood lang pod. Masakit talaga ang ma-broken hearted. Parang dinabdaban ka ng kalayo. Parang sinusunog ang iyong lawas sa isang kalayo. At masakit ang iyong puso, para kang aatakihin dahil sa broken hearted kang araw. Hilak na sa tarihang dapita. Ayaw na paghilak niya. Oy, relax lang sa mong kaugalingon, ha? Dili magpasagad sa tong kaugalingon. Kaon sa saktong oras, mga kabarkadas. So chill lang ta kay nag-ulan dining mga orasa, mga kabarkada. This is Vance Tagupa sa Barkada Media Events, the sound of the new generation. Alright, ato nga topic karong nga adlaw. Dinita sa ato ang Barkada Healthy News. High blood pressures nga dili dayon mabantayan. High blood pressures, no? Usahay healthy tanaw ng tao pero taas ta di ay og blood pressures. No nang gitawag usahay nga silent problem ay dili dayon mabantayan, no? Ang kasagarang hinungdan ani mga kabarkada sa high blood pressures dili din nato mabantayan kay mao na siya ang kinibang sobra alat, sobrang parat, healthy food ang ginakaon, walang mahimong rest ang imong kaugalingon. Kulang pod ka sa tulog, stress, ug makaapekto po na sa imong lawas ang kulang sa tulog ug stress sa mga kabarkadas. Una, sige pa kag inom sa soft drinks, mga fatty foods, dili na maayo sa tong lawas, so dapat limitahan nato mga kabarkada. No, kay ang symptoms dili din nimo mabantayan, dili din nimo mahibaw-an kung nana din na ang imo ang sakit mga kabarkadas. Usahay na ay headaches, designs o dali kapuyon. No, importante magpa-check up ta usahay sa ato ang consultants, doctors para may baw-an kung unsay sakit nimo o unsay gipamati nimo sa ibang lawas mga kabarkadas. Syempre, exercise o walking makatabang sa ato ang lawas, ang exercise o baklay-baklay, di ba? Baklay-baklay kada adlaw makatabang sa imong lawas aron na maubos ang imong high blood pressures. Unya, pinaka-importante pod mga kabarkada, inom og daghang tubig o balanced diet. Importante gina siya mga kabarkadas para sa ato ang lawas o para mas malayo ta sa mga balatian mga kabarkadas. Siyempre, pwede pod nga makapekto sa heart ang kining tama. Kini nga pwede makapekto sa heart, na arrest sa stroke kung pasagdan, na maka-affect sa overall health. Kunya nakabalo ba mo nga bisan bata pa ang usa ka tawo pwede gihapon magkaroon og high blood pressure tungod sa lifestyles. Mao na hinahinayi ang alat, di kay ang sobrang processed foods, unya saktong katulog, and move your body adlaw-adlaw sa mga kabarkada. Kanya para sa ato mga listeners diha, unsa ba inyong favorito nga mga parat nga mga pagkaon
Kinsa diri ang hilig og instant noodles, patasog kamot. Ma'am, ako sir. Na. Mao nang tawag nga health is wealth mga kabarkada, basta ang tingan ang ato ang kaugalingon. This portion is brought to you by Healthy Diet and Exercise. We'll be right back sa pipila lamang kapahinumdum. Standby! Kwentuhan at tugtugan ito na yan sa inyong paboritong tambayan. Barkada Media Vans. Barkada Media Vans. Ang trabaho, gipaning kamutan na. Ang pamilya og higala, saktong oras ang angay igahin kanila. Ug pagabot sa panglawas, healthy diet and ehersisyo ang gikinahanglan. Napamatud-an na sa kataghanan o gisaligan. Pilabi na katong daday gihambin nga mga balatian sama sa high blood o diabetes. Ginapaligon pa ang immune system batok sa viruses ug bakterya nga posibleng dala sa leptospirosis. Ingon ana kakusog ang healthy diet. Healthy diet and exercise akong gisaligan. Pahinyomdom kaninyo gikan sa Barkada Media Vans. Kabarkada, nasa bulsa mo na ang buong podcasting setup with podcast studio. Pwede kang mag-record, mag-play, mag-share at makinig anytime, anywhere. Download now sa Google Play Store. Podcast Studio, recording studio that fits in your pocket. Isip usa ka inahan, akong prioridad ang kalipay o kaayuhan sa akong pamilya. Bisan kapoy sa adlaw-adlaw nga buluhaton, dili ko kalimtan ang pag-atiman sa akong kaugalingon. Nagatumar ko og healthy supplements og nag-ampo pirmi para sa kusog o protection sa among panimalay. Karong Pasko, magpadayon ta sa pag-atiman, pag-ampo og paghigugma. Ay ang kusog sa inahan, kusog usab sa pamilya. Barkada Media Vans, kauban ninyo sa usa ka maligon, himsog og malipayong Pasko. Isip ko sa kapadri de pamilya, kabalo ko, natingdahalan kong mulihok para sa akong pamilya. Apan, bisan sa kabisi, di na ako kalimtan ang pagatiman sa akong lawas ug hunahuna. Nagkatumar ko og healthy supplements ug kanun nag-ampo para sa kusog, kalinaw ug kaliun. Karong Pasko, palayan ta sa pagpaningkamot, pag-ampog pag-atiman sa atong tahimsog. Labanan nato ang kakapoy ug mga balatian, uban ang paglaom o gugma. Barkada Media Vans, kauban ninyo sa usa ka maligon, himsog ug malipayang Pasko. Pahinumdum lang, tuwing nagsalig ka nato. Barkada Media Vans sa Spotify o YouTube, imong Barkada Matagadlaw. Barkada Media Vans. Alarm goes off, 6 a.m. I try to wake up, but I can't. You're in my mind, in my head. The alarm goes off, 6 a.m. You should know our life, we can now by side. Maybe I'm sentimental. You should know our life, we can now by side. Maybe I'm sentimental. I like the way you send me texts. I think I like you. Oh, the way you send me texts. I think I like you. You got me all feeling so high, baby, feel so high, yeah. And I can't handle the fight, baby, handle the fight for you. Oh, yeah, send me something, make me crazy. When you want to call me, I'll be waiting. Baby, just tell me, cause I will be waiting. Our life, we can now by side. Maybe I'm sentimental. You should know our life, we can now by side. Maybe I'm sentimental. I like the way you send me texts. I think I like you. Oh, the way you send me texts. I think I like you. The alarm goes off, 6 a.m. I try to wake up, but I can't. You're
in my mind, in my head. The hour goes off. Bensound.com. You should know our life. We can now by side. Maybe I'm sentimental, sentimental. You should know our life. We can now by side. Maybe I'm Bensound.com. sentimental, sentimental. I like the way you send me texts. I think I like you. I like you. Oh, the way you send me texts. I think I like you. I like you. 97.5 Barkada Media Events, the sound of the new generation. Welcome back mga kabosing, welcome back mga kabarkada sa atong programang Barkada Drivecast. And this is still your Kuya Joliven. And kabalo ba mo mga kabarkada, sa katao nga kulang og tulog, maoy makapahina sa immune systems. Mao nga kitang tanan, need nato og katulog, need pud nato og pahuway mga kabarkada. So ay nahanglan nga ampingan ang ato ang lawas kay kitang tanan maoyag saligan sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilyas mga kabarkadas. And then kanang likay sa heart attacks mga kabarkada kay nanghupong na ka kay sigig kaon og humba, lechon ug unsa pa na mga pagkaon mga kabarkada mo nang hinungdan nga motaas ang inyo ang blood pressures. Ayaw gyud baliwala ang ingon ani nga signs kay mintras sayo pa ni i-maintain na ang imo ang maintenance and para mas healthy ka mga kabarkada. Ug syempre likayin na ng meat foods sama sa lechon, di ba? Para luwas ka og layo sa resgo mga kabarkadas. Alright? Kini nga pahinumdum hatod kaninyo sa likay sa heart attacks from Barkada Media Events. Thank you so much sa inyong pagpaminaw diha. Welcome back alright sa ato ang programa. Anyways, kanabitaong iguran ta ka maningil sa utang niya pero gisaysaya noon ka sa iyong mga problema. Kasi nakarilit ani mga kabarkada, kanabitaong maningil na ka sa utang sa imong silingan unya abtan pug mga segundo lang pag ingon mo nga mads, maningil ako sa imong utang man siya nga mads time sa mads kanang murag putlon yung tingog ba putlon tas maningil nga mads ako ang bitong bana mads kay gapabadlong na pud sa ko mads nga wa na may makaon mads sa gutom na kayo ana grabe beta magpalusot basalikan sa utang no eh kita basta mangutang galita malipay beta basta mangutang ta kay makakwarta na ta makagasto na ta and then of course mga kabarkada pagbabayad na yayon makulbaan na ta unya mangitatag kinibang mangitatag paagi aron dita makabayad sa ilaang utang sa atong utang dito sa atong silingan sa mga kabarkadas no nya sumangil yun og saysay sa iyang mga problema di ito oy kwarta ikabayad no ingon dito ko nya grabe gud sa diskarte ani mga kinibang mga utang di ba pero dili lang po nato itanan mga kabarkada. Sige na gyud kabulol diring napita ba. Ha? Kasi makabulol ni kay walay kiss. Ay, kuyawan. Diba? Kini bang grabe gid ka makapayusot ba sa inig utang na mga kabarkadas, di ba? Na ang ending ikaw na lay maikog nya nakapautang noon kag usab sa iyaha. Nawa noon, scam yun. Oh no! Pero pwede naman ta siya nga mo-chat nga wala pa kwarta ibayad. Pero saon taman, imo naman gisilingan ni Duol kay dugay naman ka mo bayad dito. Bayarin ang utang do aron wala tay problema diring dapita do. Di ba? Anyways, mga kabarkadas, mubura ta ang programa and hapit na gid ta mahuman sa atong program. Anyway, sa atong paghuman sa atong programa diring dapita laot na natin nakatunan mga kabarkadas, alright?
Bisig ko kayo mag-handle sa programs, labi na pod nga kita isa diri sa ato ang programa kung nga dili ka live nga nag-istorya. Kabawa naman siguro mo no. Napaisa lain. Matod pa sa kong nadunggan mga kabarkada. Ano siya nga ayaw kalimot nga kani atong mga panigpagpaningkamo o trabaho paganis atong mga utang. Lagi utang atang kitang hisgutan garang nakita lagi. Ha? Pero ako di ko makarelate ang utang mga kabarkada kaya di magikot ng utang nga tao. Hindi ko yung utang nga tao as in. Yeah, pero bawal lang po. Hanang uban nga di pa na ron mangutang, sunod anad, nagiutangan ana, magbilang na mga mangutang, kaya di nagbayaran. Hoy, grabe sad. Bayad sa kong utang mga kabarkada. Basta kay akong uyab ang magbayad. Uy, kiligong sa tagang kapita. Kilig ko pero wala man tayong anad. Kasama ka, lagi ginagawa lagi eh. Kiligong ta, Merilyn. Gikilig ko Merilyn. Muka, mama sugo-sugo eh. Puya, sugo-sugo. Gusto na nawag. Puya, sugo-sugo. Basta magsugoon. Merilyn, pagbalit ito ko. Ay nako Merilyn, na ligon lang ta sa ubang relasyon pero kita wagid ta nakilig bisan usa. Mo nang gitawag nga single since birth. Anyways, mga tao mga chika-chika na to karong nga adlaw. Inaot nga nag-enjoy mo sa atong programas and if ever kung wala mo nag-enjoy, skip for free. Anyways, this is Barkada Media Events. Kita-kita tapuhon. Diri lamang sa Barkada Media Events, same podcast and same station. Sa Barkada Media Events, in the heart of every Barkada stories, my name is Kuya Julie Vance sa 97.5 Barkada Media Events. Bye, Alvin, and enjoy the rest of Kwentuhan your at weekend. tugtugan tunay-an sa inyong paboritong tambayan. Barkada Media Events. Barkada Media Events. Barkada Media Events sa Spotify o YouTube imong Barkada Matagadlaw. Barkada Media Events.